ko. Loya, pasensya na, wala ko tubag si mong tawag ganina kay busy kay ko, magpapag-abot na ako sa boarding house. Wala na to dong, oy. Mutaan na raon ta ko kung nanabay mong sweldo. Ha? Nga naman ya? Ay dong, mangutaan na lang unta ko ba kung napabakay kwarta diha. Di ba, mabay paghatag na ko naman pag-usang adlaw? Nahurot na itong 12K? Maulagin na ron dong, oy. Emergency kayo ba? Kabawi, kasi mangod sa kakiat. Motog, sakyan niyang motor bintong dinatumba. Pasto siya sa tambutso. May gani. Naray mong maguwang dito, nabita dala niya. Kabawi, ka do nga. Di ganoon ako hilabtan, nang imong kwarta ang kipadakay. Ato na ibayad sa tong yuta nga giprindang. Sige ya, magpadala ko. Total, namsad ko extra for the whole week. Ay dong, salamat di kayo ha. 4K dahil tanan magasto. 4K? Wala gyud para ako ani. Maski pamliti o gyud para ako. Sige ya. Magpadala ko. Babe, Hello, babe. Nagstorya namin ni Richard. And negative siya. Dili lang daw siya modayon sa cellphone. ha? Ing na babe, uy nga, maski 5K lang. Kinahanglan kinang kwarta karon. Ha? Para asa? Si Christian daw kay. Napasos tang butso. Yung kinahalag 4K si kuya. Ha? Ano anak man mo mga iyo? Babe, dili sa manghilabot ko ha. Pero sobra na gyud kaayo. Ikaw na gani nagtubusan yung yuta nga giprenda? Kay tungod sa imong kuya gasigil ag kasino-kasino, ni wa dito ikabayad. Halos wala na ganitay oras sa usag-usa. Kay gasigil lang kag overtime. Na ikaw pa dyan magbayad sa tanan ninyong bills? Babe, please, ayaw sa ron, babe. Wala ko ba kung sa kunahon? Wala ko ba kung sa kong buhaton? Oh, okay babe. Sorry kay ha. Pag-pray di ha og ipag-pray pud ka diri. Pahuman ta kag 5K, pero please, ayaw i-shoulder ang tanan. Hatagi sila og chance nga makat-on para pud sila maningkamot. Mahirumduman naman kanila og ting sweldo ra oy. Magpaimay lang, Kristal, ha? Napamilya na ako diri ang atong istoryaan. O desisyon sa naong ang matabang nila. Pero sige lang. Gamay na lang kuwang. Ako na to maimpas ang among utang giprinta. Mainta lang. Ug usa pa ha. Magparimay lang sad ko nga wala na jud ka nagpakabana sa imong kagalingon. Hello? Babe! Babe, makaari ka sa boarding house? Maglain kay akong paminaw. Uy! Naunsa ka? Pagtarong dira oy! Murag, lain kayong paminaw, sakit kay kong ulo. Ari ako, bi. Sige, muara ko. Mahapit ako sa Palawan din, muara ko. Sige, babe. Please, pagdali. Yung murag, lain jud kayong paminaw. Oy, dong! Oh, ako katubag si mong tawag lagi? Ansa may naa? Unsa na ingon ni Jella? Nga na daw kay hikay sa balay. Bungga daw kayo. Ay! Oh, daysa! Wa ba dayti ka mahisguti nga kasal di ay si mong magawang karon? Ha? Ikasal na si kuya? Oh, dong. By the way, dong, kabaw bagid kasi mong magawang nga may trabaho karon. Kato-ato ang gigahin nga para sa yuta. Maulan sa taong gigamit. Nya, dong. Naabot bi og 150k ang gasto. 150K? Para ra sa kasal ni kuya? Biha na ya, oy. Ayun na lang kasoko, Dragod. Kaya ra ka na nimo. Ikaw pa dako kag sweldo ri ha. Ya! Wala ka kahibaw og
Pila ka balde nga luha kung gihila katong kwarta ha? Imo taong gipangutana. Isip imo manghod. Yan. Ayaw sa ron pagdrama ba? Kabaw ba ka? Kapoy kay Koron. Ako pa entertain sa bisita sa atong maguwang, sa atong mga pagmangkon, sa atong mga iyaan. Ay sa pagdrama diya. Good. Kapoy ka ayaw Koron. Basta kuya. Kapoy na ko. Kapoy na ko ninyo eh. Wala man gani mo nangutana og okay pa ba ko? Kapoy yan mo Ryan oy. Ugma na natin wasag istorya bi. Balikon sa ako mga bisita sa tuig suon. Ay, sakto di ay Ryan. Ugma pit sa 15. Ayaw taon kalimot og pagpadaha. Kuya. Naunsa naman taon mo eh? Inyo ra mong kagalingan yung ginahuna. Wala may utang kabubuton da. Wa na gini sila kahibaw nga halos wala na ko'y tulog. Para na ko extra nga mahatag nila. Ikaw dire, tugway dito. Mamukong na lang gani ko aron masayahi pag di lang kahimtang. Pero abusar naman niyo eh. Di harag sila magparamdam, kunting sweldo na. Crystal, nanay mo Nutella cheesecake. Thank you, Kay. You're welcome. Hello, babe. Na-update na nimo sila? Gigna na ba nimo sila nga muli ka sa probinsya? Di na lang siguro ko muli, babe. Tuman sa man sinahabilin ako. Babe, sa puton jud ko basta magingon nana ka, oy. Pag-ampo dira ba? Sultiin sila nga na kay cancer aron mapangitaan kanila og tambal. Dili ka magsigig og kag ngan ana. Babe, naunsa ka? Wait ah. Wala ko ha. Papunta ko. Tabang. Tabang. Dong mata dong kay giurom ka. Dong mata kay giurom ka. Ha? Tanggor dito? Everything is beautiful, and no one feels the pain. So when the winter turns to spring, I'll be born again. She's got summer in her